Lipay kayo kay na ko na bulad siya. Murag kuha ni siya nga Ay, sigsapa. 3 years nga konsumo ni siya nga bulad. Pila ka tuig. Oh, Sus. sus lipay ya gini. Aw. Di bali, kuan. Pa Sus. bulad niya andito dere gikan. Uy, pag sure. 1, 2, 3, 4, 5. Daing. Anak mang bago. Asam ko nagikan day. Yung Pinas? lang binulag. Pinahinin mo. Sakto ra. Ini ko kay gali. Kinaisulod na ni mo kuan day, grapon day. Surut. Irip ni irip. 50, 500 tanan ni. 500. Ano yun? Kuan. Lipay kay siya. 3 months ago. 3 years na konsumo. Di na siya maulit Pinas. Sakto day. Mo gid. Gisim mo pa niya. Favorites. My favorites. Favorites. Ini baho ta dring bulan. Surut. Sulod ko na saray para mabugnaw. Pag sure sa ko na lang.